Mao ni ang sagad nga mga phrasal verbs nga gamiton kung about sa pag-spend sa time ang hisgutan. Hang out, pagtambay-tambay sa usa ka lugar. Tumingon tag, yesterday they hung out in the library. Ang past from ani hung ha, hung, dili hang nga na ied sa tumoy, hanged, kay gibitay na ang meaning ana nga past form, wala na magtambay. Pwede pod nga moingon tag nagtambay kuyog ang laing tawo. Sumpayan lang ning hang out og with somebody. Parehaning Peter usually hangs out with Wendy. Another phrasal verb nga about sa pag-spend og time is while away. Nagtuo ka no nga ang while gamiton ra ni as noun or conjunction or preposition. Pwede pod ni verb. Pero kasagaran as phrasal verb kuyog ang away. Kanang nagpalabay lang kas oras kay dili ka busy, daghan kag free time, sana all. Ang imong gibuhat is pangpalabay sa oras.